Sea urchin. Ano ba yung sea urchin na mo guys? Sobra ni na mo guys. Grabe daghan kay guys, wami karot. So what's up guys? Mga migswaki. Nga sila og kuan. Pangalan ay. Tahong. Dalang ko ay. Ras bro. Yes po. Dalang ko ha. Tahong. Ngayon na siya na nakuha pa dyan may lobe. Napagin mi lobe, amo ning lobe andra. Nami lobe. Nang ni Rams bro. Masuk sa ilang. Lakan keselam guys. Lakan keselam guys. Hello guys. Mga tahong dagdag ayan. Kayong tahong. Paapa mo ani. Kaya waras bro ka? Sukim kuot. Tanan na itong nangbi. Kuot. Ate yung pwede. Madaya mo. Ibag. Kaya wag nang kuot. Ganyan lang guys. Mga wagtang ng uban na mo guys. Nguli na. Nabusog na sila sa sea urchin. Agay! Urot na mong baon. Teatro. Urot na surok ka mong baon. Ano ibo? Ano natin po? Limad na ba nga Rams bro? Sige. Surok. Hello. Ibo po at gawin. Ato na lang ning sugnuran ka. Kalingan sa baba, luto na sila. Na guys, ay bata na mahawag ka guys. Na mahawag ka ma. Ay, karang bata. Ba? Na mahawag ka ma guys. Ako harap Di sila octopus. Octopus din ang tama. Karang bata guys. Oh, abdo po siya guys. Bye. Magkuhan mo na yung kita dulu pag-turo ko din sila. Mas na lang din. Hindi naman. Kabut ko siya. Ano naman kabut ko? Sama sa imong aron. Ning kamot ta ko kat ani din. Oh? Guba-guba na og panguot. Para na iso. Virgilin Girls. Shout out. Shout out. Shout out kang Virgilin Girls. Manunday shout out. Manunday Ranzo. Virgilin Girls. Buka na kong daghan. Dapat bata guys. Tara dito. Tara upload ko guys. Alam ba ano kayo? Na guys, malibang among kauban guys. Murag na mo sa. Ay, Ayaw bagbalik. niya pagkagay. Puro dito, yan ano.
guys. Kabut. Aku sa bukid. So guys, padong namin mauli guys kay manamig pangaon og swaki. Sea urchin. Ano ba yung sea urchin na guys? Sobrang din namo guys. Grabe daghan kayo guys, wami karot. Gagmay guys ya guys. Gagmay guys ya. Pero dagaw goto. O dagaw ganun. Sobrang namo sa among gikaon. Nakanamang taong guys, iparis na mo kani. Iparis na mo ato, kato. Pares na mo ana. May mo na siya ginataang tahong-tahong. Mauna ni siya guys. Nanamisudan. Nanamisudan guys. Ginataang tahong-tahong. Kani gikan gyapon ni sa dagat. Nilutaw sa dagat among nakitaan. Kani dagat gyapon na sila sa bato. So ana na guys. Asa na maroon si Rams bro? Guys. Rams bro. Napa lumabas ka na, Napapapaligiran ka na namin. Andun. Oh. Lumabas ka na dyan. Napapaligiran ka na namin. Smile big itong picturean. Li. Itong picturean. Picturean na to eh. Si Kwan. Si Crazy King in the jungle. 1, 2, 3, start. Gih, ulit. Picture, nam ni picture git. 1, 2, 3, smile. Kayang mang Rams. Girang serok. 1, 2, 3, start. Kayang. Ay. Bayad mo ba? Unas pa kayo guys. Kan sarap rasa. Nara ka ba? Gali ka ako nara. Crazy monkey in a jungle. Kuya, bro, koy. Orang bata guys. Nih. Oke, guys. Oke. Kabiguan mo rin kani. Lagyan sa riti. Please. Lagyan ka sa riti ba? So guys, mga ito na may Hello guys. What's up mga kadito? Dito kami sa dagat. And Nana lagi na magbantay ko ng dila na magswake. Naguna na ko ng nakita dito kay balik ka pa ng nagwala.
I want it. Okay. And Lois once again. Slow winds once again. Slow winds once again. Gapang terus. Ako kanina ay. Ang kinina mo? Nabilan. Baba si Gateng. Yan tayo. Imilan mo ni mo din na.